everyone. So it's a Sunday morning and hunas kayo sa dagat. So manginhas na food ko. So nagsugod na ang hunas, no. Lain na po ni akong agianan, ana po ni agi ani dapit sa ako ang balay sa akong igagaw ang sininin. Okay. So hunas. It's so hunas. Hi. Manginhas na pod. Man, di ka mo tuman? Trabaho day mo? Di na si Gingging, mga buwan kong si Gingging si Tata. Tana! Pagdaklikuran na, no? Pa, mami be! Mga nini, nakanindot og naantay, gagawa ng dapita kay. Pa, mami, plato be! Mo apa sana malagi. Painan kong dili man he. Nanghuam kog bangkito are. Ha? Nanghuam kog bangkito. Oh. Nakoy kutsilyo. Oh, yes. Yes. Oh, kuya wa kay ni manginas kinay bangkito. Pwede may masod sa bunsod. Wala isod kay gibukad na. Harap. Bawal daw anang kilid kay sanctuary. So are tas mga mamidpid. Nindot na ani kay naanay hagdanan. Okay. O salamat sa mga nagsiminto ani ha. Di na may mountain climbing ani. Wow, it's so hunas. Nauntay tay mas kuan nga swaki ron. When was your last time? Lugay na kayo, oy. Tanawa ko kay nungdo. Ha? Ito tinuod panginhan. Lugay na siya. Baba. Snorkeling noon. Sige, pero ka na panginhas. Ano? Okay, so lapad na pod kaayo ang hunas, no? Ako sa ibutang akong basket ani kay manginhas nako. Okay, so ani kun dipot anang naibato kay ron kung makakita og swake I'll levering po sa here. May bato. Okay. So karon ang diferensya kay karon buntag. Sayo sa buntag ang hunas. Alas 8. So sayo sa buntag ana ang mga pamilya-pamilya, mga bata. Okay. Ito. Enjoy sila panginhas. Mas maayo pa na sila nako, kadaghan pa na sila makuha kaysa ako ah. Okay. Lajuan naman to. Si Bagay. Okay, wag nakakuha na oh. Oh, napoy iro ni apil og panginhas. So, naa siya si urchin nga nice kaayo no. Luoy man kuhaon. No, nice jud kaayo siya. Mura siya og parol sa Pasko. Di lang man na nako kuhaon oy kay luoy man. No, nice kaayo siya. Nagkuan gid siya siga-siga. Okay. Kog different kind of sea urchin. Kani siya nga color. Okay. Nga siya. Yeah, unahan ay star and then mga bahag-bahag. Checkered. Nga bahag-bahag nga puwa. Shout out sa akong igagaw si Marilyn. Nga manginhas mi sa una iya kong labayon og bahag-bahag. Oh, mo ni siya bahag-bahag. Okay. Ibutang na siya diha kay ron chill ra siya kaayo. Diya sa unahan na ay swaki. Okay. Salamat kita nagigkog swaki. Okay. Si swaki. Nya naa po diri ang sijok.
Mukhaon ko aning sijok pero kuti lang ni siya. Kay medyo kuan. Sijok. Manay sijok. Kuaon lang ni kay murag jamo ko'y sudan. Gamay ra ang swaki nagpakita nako. Star. Asa bang swaki ha? Puro star ako nakita ron. Star. Las kayong swaki ron ha. Pero upat man akong mata. So nakitaan ko na siya. Oh, swaki. Okay. So di ko mas zero ron. Kaya swaki. Okay. Hindi pa. Okay, here. See. Okay, swaki. It's swaki day. Okay. Taga-kiting. Sana lagi siya. See? Okay. Swaki. Okay. Some more. Gigots na ko. Sapa ba ni? Ano po siya? Another. So na already siya gagtapok din dapita. Okay. Here. Okay. Bahala gagmay pero undan man. Something different. So, dili ni siya swaki. Muna siya ang dagom-dagom. Okay. Dagom-dagom. Brownish. Saan to? Daginoton. Ang dagom-dagom. Daghan sa starfish. Nagtapok. Okay. So, mga starfish. Okay. Enjoy kayo mga bata naligo. Mga sila na mga pamilya here. Okay. Kala mo wala, meron. Dako-dako siya. Swaki. Nga green and black. Okay. Gamit yun yung kanang luwag sa spaghetti. Okay, dagan ako swaki. Tons na. So, the ocean is alive. No? Saka, ni nagtago here. Oh, padya. Okay, this is padya. Okay, padya. Just good siya na magpakuha. It's orange and black. Pink star. Oh, pink and red. Motif ginin ako sa akong Christmas. Pink and red. Hello. Balen ka jud ha. Kaya na-amaze ko sa imong color nga pink and red. Okay, sorry. Di siya pakuha. Okay, here. See? Amazing. Pink and red. Balik ka. Thank you. Another swaki, I think. Yeah. Okay. Swaki. This time, na siya orange. See? Pormahan ni duda ko ani. Abi ni mo og ganang laya nga kuan. Pero swaki na siya, swaki. Oh, see? Told ya.
Swaki lagi. Kani pod, kani na tanaw ninyo wala, pero meron. Swaki. Okay, si urchin na this. Na dead coral, pero sa tapad na swaki. Okay, pero gamay ra siya kayo, di na akong labtan. Padakon sa lang tika ha. Nara gamay. Bilin sa lang tika kay na imong neighbor nga dako. Here, see? Okay. Magningana na akong upat ka mata. Kita na kong swaki. Wala day ko na zero karong adlaw. Okay. Swaki. Kita na ay sijok. Sijok. Di mo klaro. Pero kani, duda ko ani nga bye-bye. Na yung mga dead nga shells. So, ito na ko anon. Iswaki na siya. See? Nagcamouflage ang swaki. Ang swaki. Nagkuan og naglukdo og dead shell. Iring dapita lusay. Pero naiduha ka swaki. Look. Okay. Yes, thank you so much. Nagkadagko ang ako nakitaan ron. Diya pa. Asa na to? O dira. Diba? Yung tanaw diha wala. Pero meron. Meron. See? Ay, gamay pa siya. So, we'll let it be na lang. Pagdako sa hakay, balikan, tika. Kadiha, nagkaduol naman ko sang tori. Kanang mga white balls diha, mga buya. Muna demarcation line nga sanctuary na siya. So moatras na tingali ko or moabanti. No, sulod na sulod ako ang basket. Here. Saan taman? Diba? Swaki na. Wala gagmay pero undan man siya kaayo karon. So basket na. Sa bahag-bahag na idakong swaki. Kita mo? Kani ba? See? White, black, and orange. Okay. See? See? Basta ni bahag-bahag na starfish. Duko-duko gid din ha kay naagi swaki. Nay lukot. Sana all. Mako kitag lukot. Oy, lukot. Ug ambang. Lalin. Nang lalin kay ari ni sa mga dako-dako og lamaw. Okay. Dayon. Naay daghang mga fry bangos fries. Bangos sa dagat. Yeah. Mas lami ang bangos sa dagat. Unsay tuyong? Di si Jok mo guna. Si Jok koy. Ay bangas na. Dili ito man bangas. Uy. Pag sure. Makaon gud gyapon. So, among gitapo kag amo ang mga swaki, daghan man dai pod. See? Daghan man dai pod. Mana na expert kay na siya. Expert kay na siya magpusa Da inigpusa di ana hugas. Gyapon na. Ready to eat na. Di nanagoy asin kay ang tubig kay asin man di inasin nga. Inasin na daan nga swaki. Naning kamot taon po siya. Bangas mo. Uy, ayoko anak. Nay ko na to. So ing na mo ni magdas-das. Among term ani magdas-das og bangas. Bangas ba din na? Tujom, di ba? Yeah, tujom dagko. Manguha ta dato na daghan ato. Ganahan man ka.
Di, ato lang ang sampulan ni imong bakit. Oh, di oh. Nasampulan nagdasdas. Oh, yes. So ready to eat na siya. Oh, muna manasdas og tojom. Kay taas man ang sana turns spine sa kuan. Nga naon na kay ormawa o si nangawa na. Ready to eat. Ano si stolotot? Okay. Si mahala og gagmoy among swaki pero look at the unod. Oh. Undan kaayo. Basta kuan na kanang salawom bitaw nga kuan. Oo. Ari dapit oh, lawom. Undan gid siya. Hala, pamusa lang mo diha kay mukaon ko. Way batasan. Yes. Hi. Oh. Okay, natunok sa toyom. Taro nga og dasdas lutot kay nasama na tunok si Gingging. Oh, kuya sila ka na namusa. Naapoy daghang mga bangus fries diha dapit. Oh. Nagsimok-samok. Oh. No, anad kaayo. Undan ba yaw? Smo ni siya ang sitwasyon sa alas. Unsa na oras ha? I think 9 o'clock in the morning. Sa okay, mo ni siya nya kay naa pa may weather disturbance LPA so dili gid sa init no makulimlim ang 9 o'clock in the morning dinhi sa dagat. Okay, mamahaw mi nya wa pa man sila na magpusa ang ag maguna-una ko. Kulay batasan. So samtang nagpusa pa sila, nag-aninaw ko sa palibot. Oh, tapos si Stulutot nanguha og tuyom. Kaya naka-discover siya sa akong basket nga pwede magdasdas og tuyom. So mao ni siya. Thank you Lord for the gift of the sea. Kung magkugi lang duko-duko, kung magkugi lang pog pamusa ni sila, makakaon og swaki. Once in a blue moon. Once in a blue moon. Timing pod kay walay mga trabaho. Is Domingo. Gingging nakapanglaban na daan. Hoy, sana all ang laban na ka? Nang labag ko atong kuan siray aw. Oh. Gabi magabi ko mga paman. Oh, gabi bitabin manglaba kay kusog ang tubig, ug ing aron kay hinay. Okay, so nice kay dining dapita. So refreshing and libre ang sudan sa among mga bahaw, pero ako nagkumpiyansa, nagdako og corn tuna. Oh, diapod pansit. Oh, pansit og piniritong isda. Oh, si among pagasawan karon. Oh, okay. Yes, so craving satisfied yung gaani. Di ara naka-discover siya magdasdas. So mao ni siya no kani-anim sa lamaw-lamaw. Kon. Mo ni di ay tip kung kinsay ganahan mo kaon og tuyom nga tambok. Mo ni tip pagdala mo og basket kay magdasdas. Dasdas among term ani. Ingani ba kay para makuha yang tunok, yang mga spines. Oh, ngana ragot. Gadua-dua ra na siya. Wa mo nakuha suwaki. Oh. Kung sakay man good kay kaning suwaki kay magpa man kaayo mo mutago man. Kani na lang tuyom-tuyom niya. Pagdala dai mo kaning spaghetti spoon bitaw. Akong gikuha sa mo. Oh, para dili ka matunok, safe. Nga naon ra nimo siya pagkuha, di ba? Oh, and then magdasdas. Okay. Ani nga portion ako na gini siyang gi-time lapse kay medyo dugay pa man mahuman og pangmusaon no kay ubay-ubay baya pod ang among nakuha nga mga swaki no, so gipusa gyud tanan para walay sayang. Nanasdas pa og tuyom si Stulutot muna. Okay, thank you Lord kay nahumana sila og pamusa. So mga una look gabanig amo ang swaki char. Proud kay kuno niya murag pila ra ka buok ako ang natampo ana. Oh, ingana Itong-tong.
Sushi. Oh, di ba ina sushi na no? Unsa ba? Kanang mura og unsa na? Maki roll. Swaki roll. Oh. Wala lang may kadala og suka. Oh, ibutang sa Kanon. ibutang sa bahaw. Sa bahaw Oh, na. and then ihungit. Tangan og Tangag ambang. taon. And then kaon. Mura na ang kinabuhi sa dagat. Free of charge. Lipay pa ka, exercise pa kay doko-doko. Exercise pang baga, lami ang hangin. Wala ka Ooh. tsaka. Og nangaon nagajud mi kay nahuman naman sila pusa. Anja, gitimelapse na ko ni nga video kay syempre dugay kay mahuman og kaon kay chika-chika pa no dalang update sa mga kinabuhi kay dili ba mi kapunay no makatapok-tapok magkakitaay kay mga busy ba po no na mga trabaho na mga giatiman sistulutot gaatiman siyang daghan kayong iro. So through text or through PM lang mi usahay ragali pod magkumustahan ay pero og magkatapok og naa jud chance nga walay mga kabilinggan aw mao ni sama ang ani o wa ni magsabot automatic mas maayo pa dili magsabot nakakita sa dagat nga perteng hunasa aw nagasinabot nga diri mamahaw okay kay lami ang mamahaw sa dagat. So that's it for today. Nabusog na gid mi sa swaki og sa bahaw nga kanon. And manguli na mi kay init na alas 10 sa buntag na medyo init. Pero hunas pa kataob na noon. Okay. So mao ni ang amo ang on version sa dili ni sandbar kay sagol man og lusay. Lusay bar. Oh, namalik ang bus oh. Okay? See? It's Sunday. Okay, sa una tag-as niglusay pero karon oh, nana siya murag mga bus, sand. Okay. So kanang sukad naglinog no. Dako na ang hunasa namo diri. Maabot na didto. Okay, naaghapon si Kuya Ed sa iyahang tambajang. Wala tayo lapay. Sana all to ay mga birds. Nangisda. Ay, I'm so happy. Nature na nature ang dating. Ay, dali, dali. Hala, nang hawa man. Okay, tara mga birds. Mga kingfisher. Nang fish. Hoy, bawal din na, oy! Sanctuary din ha! Wala, nanulod mo! Tuwa sila sa sanctuary, manguhag isda! Bahala mo diya! Pituhan jud mong uman ron! So, nagtaob na. Pero mas daghan ang kinhason kung hapon kaysa buntag. Manago sila buntag. Ano sana po ihaw na sa hapon? Mga December ng putingali. Uy, ting panginhas. Tingan ana. Hala na yung mangrove. Gamay kaayo. Okay. So, the power, the mystery, and the beauty of nature. Mabuhi ra gyud siya. Kung asa siya dapit matisok. Okay. Bye for now, dagat. Salamat kay nabusog mi karong buntaga. Okay, thank you Lord. Magdoko-doko sa ta. Uy, ala. Puki. Uy, tinuod man na siya. Dili man na siya umang. Uy, makaon mo gud ni. Tena, gikuha na. La, dalon ka na ho ha. Thank you so much. Shell, Puki ang tawag na mo ani. Ambuton sa nga tawag sa inyo ha. Basta. It's Puki. Sa duko-duko padong manguli. Nakakuhag Puki.